Philippine tourism is back and it's back with a vengeance. Mao kini ang pamahayag ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco subay sa first Philippine Tourism Dive Dialogue nga gipahigayon dinhi sa Cebu sugod karong adlaw sa Huwebes, Setyembre 14. Kini gitambungan sa sobra 300 ka mga partisipante, lakip na ang mga government officials sa mga nagkadaiyang rehiyon lukop nasud. Anaapod ang mga representante sa Department of Tourism, Department of Interior and Local Government, Department of Environment and Natural Resources, Department of Transportation o guban pa ang mga ahensya nga kabahin sa diving tourism dinhi sa Pilipinas. Tinguha sa maong programa nga mas mapalambo pa ang diving tourism sa Pilipinas nga matud pa mikita og 37.5 billion pesos gikan sa mga langyaw nga turista kaniadtong tuig 2022. Yung expected outcome natin sa very first Philippine Dive Tourism Dialogue ay mas lalong lumago pa yung ating dive tourism industry sa Pilipinas kasi gusto po ng ating Presidente Bongbong Marcos nga magkaisa yung ating mga national government units at local government units as well as our private stakeholders in the dive tourism industry to ensure that we have a convergence that will support the sustainability of the dive tourism industry. Usa sa mga nitambong sa Tourism Dive Dialogue, ang Vice President sa 𝗏𝗏 Diving Association nga si John Dutton, kinsa gusto ipaabot sa kadagkuan sa diving community ang pagpanalipod sa underwater environment. Obviously, one of our biggest concerns is protecting the environment so that we can create a sustainable diving community in the future. And so, yeah, we're here to understand better what's the plan for going forward for growing the dive tourism. Ang diving instructor nga si 𝗴𝗴 𝗏𝗏, kinsa usasab ka panelist sa forum, ning saysay nga dakong tabang ang maong panagtapok aron masulbad ang mga problema sa diving tourism, ilabi na human sa kadaot nga dala sa Super Typhoon Odette. So this will be one of the eye-openers, no? How can we help each other despite of a lot of infrastructures were destroyed during Odette, no? Pero karon naghinahinay na tagbalik. And ako kay tabang ning Philippine Dive Tourism Dialogue, no, para masulbad ni nato. Lakip sab sa mga nitambong sa programa si Doyle Figueras gikan sa lungsod sa Cordova, kinsa nagpasundayag sa labing unang bangka sa Cebu nga ginama sa fiberglass material ug adunay sewage facility. Mao ni ang first I can say nga full fiberglass bangka. This is in response to the call and program of Marina na to modernize our island hopping bangka. So in support also sa DOT sa ilang program sa tourism, to have a safer vessels sa tuang all over the country. Gani giawhag sab ni Frasco ang katawhan nga mahimong kabahin alang sa kalambuan sa diving industry sa atong nasud. Akong gimbitahan ug giawhag ang ako mga kaigsuonang Sugboanon ug Pilipino sa inyong pagpadayon ug suporta sa atong turismo sa Pilipinas. Nanghinaot ta nga mas mulambo pagyud ang dive tourism industry sa through the effort, collaboration and convergence sa atong nasyonal nga panggobyerno, atong local government units and of course our very active, supportive and passionate dive tourism stakeholders. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.